kasagaran nato ang atong pagsabot aning gugma usa kini ka pagbati, feeling. Pero kung si Kristo mo'y pangutan-on, ang gugma di ay balaod. It is a law, dili feeling. Pinabitaan ng balaod sa buhis, pagbayad og buhis, kanang balaod sa eskwelahan, balaod sa trabahuan, labor law, sa balaod sa simbahan, dili man kinahanglan nga feel kay nimo or kanang murag na gaan ba sa imong buot. Dunay panahon nga ang balaod bugat kaayo sa imong buot, pero tungod kay balaod man tumanon. Muna ang gugma kay gihimo man ni Kristo nga the greatest law on earth. Timan iha, ang gugma the greatest law on earth para sa Ginoo. Pasabot, bisag dili pa nimo feel ang pagbuhat ana, bisag wa pa muuyon ang imong gibati, ang imong emosyon, pilit kang motuman. Sige, lingay mong tupad. Ing na nahigugma ba ka nako? Ing na kay usahay ra ba kana imong tupad, wa gilami ang naong, wa say lami ang batasan, di nimo feel ang paghigugma. Labi na gyud libakira kay nastanan, labi na gyud og kusog kay na mudaot, kusog pa gyud kay na mubutang-butang nimo sala, mudaog-daog nimo, di na gina nimo feel. Pero kay balaod man ang gugma, so mo ginahigugmaon. Awa saman, ganahan mo aning balaura o dili? Ganahan, di lagi na feeling lagi. Bitaw. Mga igsoon, nganong gihimo man ni Kristo ang balaod sa gugma nga maoy labing kanang dako o labing taas o labaw sa tanan nga balaod. Kung atong hunahunaon, kung way gugma ang tanang balaod dinhis kalibutan, bisan gani ang balaod sa nature, way kapuslanan o mahimo paganing hulga or harm nato. Basta way gugma, ipatuman ang balaod nga way gugma, patay gitang tanan. Oh, bisag example lang ha, kanang balaod nga imong ibutang sa inyong balay, moingon ka katog mo sayo mga anak, di kay mo matug sayo, bantay lang gid mo nako. Ana man na panghugas mo, igumagkaon, ikaw mo in charge, ginagmay ra na nga balaod, bantay di ni mahugasan o niya ha. Ana kanang moingon ka bantay ha, bantay lang gid mo nako. Nanay gugmawa naawa, why gugma? Wa nay gugma, mauna mahimong useless. Kaya nga naman, og dili na ka manghulga, dili na ka muhatag og punishment, di man na sundo ng imong gisulting balaod. Kanang tuog sayo, labi nagwa na ka sa inyong balay, adi na namatog, wa bitay manghulga. O wa na kadiha, adi na namang hugas, nga naman, wa na bitay punishment. Muna karon sa atong katilingban, hulgaon gid usa. Nya kusog ito, bantay ha, bantay. Hala na nas pader, hala na nas pader, hala na nas mayor, hala na nas kapitan, hala na nas si sir. Patay ka niya. Hala na nas ma'am, tiro ra ba kayo ning maestraha, animal ra ba kayo nistanan? Wa na. Ana dayon, pondo dayon. Pero wa na diha, kisaw dayon. Kay wa may gugma. Tragodan ng traffic, or kanang maingon, way parking sa karsada. Way gugma ng balaura. Mahimo ng dako kayong problema na to. Kay
maglalis naman, mag-away, magpinatyanay pa. So ang gugma importante kayo, pero sa dili pa nato ni siya i-impose unsa man ning gugma. Si Jesus mihatag og duha ka kaning gaway or murabag order of loving, na ay first, na ay second. So kung mohigugma ta, na ay first, na ay second. Nya unsa man ang first, higugma agyud ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, tibuok kasing-kasing, tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong kalag. Sabot ang unang atong higugmaon mao ang Ginoo. Pasabot lang sa dani, ang una natong tumanon ang balaod sa Ginoo. Kay balaod may gihisgutan. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Pasabot, ang sunod natong sundon ang balaod sa atong isig katao, balaod sa tao. So ang balaod sa Ginoo mo'y una natong sundon, ang sunod ang balaod sa tao. Muna number 1 ug number 2. Nya unsa man ning gugma, kung mubasa ta sa 1 Corinthians chapter 13, gibutang diha nga ang gugma mapailubon sa pananguban, kanunay mapailubon, love is patient, love is kind, love sa is not happy with wrongs, is not happy with lies. Ang gugma mo dawat, ang gugma mo pailob, ang gugma mo sabot, understanding. Pasabot aning tanan nga kini di ang gugma mao ang pagbuhat og maayo alang sa atong gihigugma. Sige ko na be, lingi ay mong tupad. Ing naon sa roy imong buhaton nga maayo para nako. Nangutan ba? Dili day na ingon ang gugma nga feeling lagi. Feeling. Unsa may maayo nga imong buhaton nga rin ako. So ang Ginoo mangutana ana, unsa may imong buhaton ron nga maayo nga rin ako. Nya mingon dayon ka, Lord, para nako ang pinakamaayo gyud nga akong mabuhat nimo, nga mosunod ko bisan unsay imong isulti nako. Ako daghan kay ko naatubang ang mga kaso haning kaminyoon kay usamang kos atong mga canon lawyers dinhi sa Archdiocese. Nya kasagarang kaso nga among atubangon kaning kasos kaminyoon nga gustong magbuwag. Gusto na bang magbuwag, baka nang ipadissolve ang ilang marriage. Ang kasagaran yung rason ilang isait nga dili siya kabuhat og maayo nga rinako sigon sa gimando sa Ginoo og sa simbahan. Kana yung paghimog maayo. Nya unsa may dili maayo, bisan unsay akong isulti niya din agid niya sundon. Bisan pag muhilak ko siyang atubangan din agid niya sundon. Ana. So ang pagbuhat ay maayo, mao day ang pagsunod unsay gusto sa imong gihigugma. Pero gud nang inahan nga nahigugma siyang anak, kanabang anak ba nga bag-ong na tao, unsa may buhaton sa ginikanan, inighilak sa bata, unsa may buhaton? Bisan og kaadlawon pamuhilak, bisag way lami ibangon, hala bangon, gigutom tingali ni, hala patutoy sa bata, bisag duka kay tanan, bisag kapoy, di ba? Unsay gustos bata nya kay di man mohilom, ayay sapnay yunon gini, sapnay na sad, bisag kapoy gapiyong ang mata, hala ana yug nya ang bata moingon din, kana okay na ikataw orang yug muhinay mupahuway ka, muhilak na sad, hala ana na sad. Unsay iyang gusto imo ihatag.
Kamo mga asawa dinhi nga ni aron kinsa ninyo dinhi nga di gyud musupak ihatag gyud ang gustos bana ta sa kamot. Ay nga buangon mo. Kinsa dining banaha na bisag unsay gusto siyang asawa ihatag yun wa giyaw-yaw way supak. Otrosan mo mga buangon niya. Wa gid mo maghigugmay kanina lang. Kinsa dinhi mga ginikanan nga di gyud mo supak unsay gustos anak ihatag gyud tanan ngita. Ade usa ni isa. Iya sa dengan duha. Ambot lang ka ninyo. Mga anak, kamo ni agi masad mo pagkaanak. Kinsan niyo dinhing mga anak nga sundon gyud ang tanang gustos ginikanan way supak-supak. Mga bakakon nagko. Congratulations. Now nato tinuod ba na? Basta ang paghigugma mao ang pagsunod sa gustos atong gihigugma. Nahigugma mo nako. Nya mo sunod mo sa akong gusto. Palit mo slat. Wa na malit Ayaw pa diroy wa mo sad may kwarta. Ingnan bitaw ta mo nga ibaligya ang inyong cellphone, ibaligya ang inyong TV, haron mo palit mo slat. Di gid mo musunod ana, awa man mo mahigugman ako. Nay nangutanan ako karong bag-o ingon pader, anang anniversary naman sa imong pagkapari. Nako bitaw, hapit ko makalimot. Karon man di ang June 22 ang akong anniversary. 19 years nako sa akong pagkapari. Kanara bang 19 years old na ulitaw, pwede na magminyo. So, pwede na ko magminyo. 19 years na ko, makaabot ko rong June 22. Pila na lang kaadlaw? Na 14? 14 kaadlaw? Equivalent ng 14 sa 14 stations of the cross. Nya anda mong mulipay aning mag-celebrate og kuan 19 years sa pagkapare. Anda mo dili. Bala mo diya. So kinahanglan mo palit mo 19 ka slots. Gikan karon hangtod sa June 22. Ako nang ipon na pila ka buk diha mo palit og 19 slots. Nya ako sad mo palit sa kog 19 slots. Kay 19 years naman ko sa akong pagkapare. So karong gikan karon hangtod sa June 22 mo palit sa kog labing minus 19 slots. Kana lang ko akong gamay gusto pamaray ay nala mo katag-hatag ng cake oy kana mga t-shirt, mga unsa pa na diya, mga mahalon kay tanan, ipalit na lang nag-slot sa atong SBF dag nga tag 500 pesos per slot. So ang kanang 19 slots times 500 pilam na 9,500 kana 9,500 og inyo sang isirado 10,000 okay ra gyapon kay labing minus man ang 19. So akong tan-awon og pila ka buok ang nahigugma nako ako pa der pobre man ko pero nahigugma man gyud ko nimo isipare muhatag man gyud unta ko anang 19 wa lagi ko ako ayaw ibaligya lagi ng tanan diha sa inyong balay. Kana mga kaldero, kanang inyong mga planggana, ibaligya na tanan. Kanang inyong mga iro, mga unsa pa na, mga iring, ibaligya, ay lang ibaligya ang inyong bana, inyong asawa, kay wa naman sa imo palitan. Ikaw lang, kana lang mabaligya, mahalin, mga tanom, imo nang ibaligya, aron mo palit ka og 19 ka slots sa SBF dag. Og imo nang buhaton lipay kay kuana nya kay bawo ko nga
mas nalipay ang Ginoo ni ana. Nasa niingon ako nga wa man jud ko ikapalit pa der, kadungog man ko atong imong giingon nga mo subscribe lang sa imong kanang YouTube channel. In siya sige kog subscribe nako pa der, sige kog view nako kana. Sige, para ninyong di gyud kahat palit og slot, mo view lang mo og 19 times kada adlaw. So daning 14 ka adlaw. 19 times ba? Mo ra man gunagong i-click buntag ana. Di bitaw kanang mahimo na ninyo 19 times kada adlaw inyong i-view atong kanang Padresiano Ubod. Ayaw anang ubang channel ha. Padresiano Ubod ang inyong i-view. Nya kuan 19 times kada adlaw. Dali ra man na himuon. Kabuntag ikatog nimo imo nang i-click. Igmata nimo click na pug ka. Ikaligo nimo click na pug ka ana. Paglungag nimo click na pug ka, samtang maglakaw ka imo i-click ana. Dali ra kay na umno ay 19 times di ra man ko ka magsigig monitor nya inig study nimo imo i-click ana. Inig unsa pumaylay nimong buhaton inig ampo nimo imo to i-click, i-silent lang nimo, sige ra man to siya play ana. 19 times itali lang na. Dali ra kay nas tanan. Iniglinibakay ninyo imo i-click ana. Nyag nakay uyab inig-date ninyo imo i-click, og nakay kabit inig-istorya nyo imo na i-click, nya imo siya hangyon click lang tani pamasin makabawi-bawi tag jotay ani atong kabuang. Mo na akong gusto. Kamo unsa man sa inyong gusto nga akong himuon? Gusto ba mo nga matukod ang atong kumbento? Gusto mo dili? Sige, ako ginang paningkamutan nga pakauaw jud ko nagmaig tukod. Nya gusto mo nga mapalitan natong yuta des kilid. Gusto mo? Sige. Ako sang buhaton ang tanan, bahalag ibaligya ni nako akong kalag. David tayo di sa kong baligya kay ang Ginoo may unahon. Ang pangutana, gusto bang Ginoo nga mo palit mo 19 ka slots so aning hangtod sa akong 19th anniversary? Gusto bang Ginoo na? Para nako mura gusto yung Ginoo. Nga naman kay ang iyang gisulti diri sa atong unang pagbasa matud pa ni Tobias, o Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagdaygo ng imong ngalan hangtod sa kahangturan sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Pasabot, usa sa pagdaig sa Ginoo mao ang pagpalambo sa simbahan nga iyang gitukod concretely, materially, and spiritually. Mao na sige tagingon, Lord, pagdaygo ng imong ngalan mao sa day gibuhat ni Tobias. O tungod ni ining pag-ampua, imbis nga si Tobias mamatay, samas nahitabo atong unang 7 ka mga lalaki nga nangasawa ni Sarah, si Tobias wa mamatay. Ang iyang pag-ampo sa Ginoo, ang iyang pag-unag sa Ginoo, wa usa siya muhikap siyang asawa, nang higda na gud to sila. Pero ni bangon Diyos Tobias, inday bangon, matud pa niya, mag-ampo ta. Di usa ta mag hinikapay. Bago silang minyo, wa pa ko to kahikap, uban pa to, kupog dayon, patay ang ta dayon to. Nag-ampo. Kay ang gustos Ginoo, ang pag-ampo, mo'y unahon. Nya kining atong himuon dinhi, kaning pagpalit, ang pagpalambo aning simbahan, kanang atong kumbinto, ug mopalit sa taning yuta diri sa kilid, mo naroy atong mga projects, ug uban pa, pulos gid ni pagtabang aron mas munindot, mas mahimong maayo ang atong pag-ampo ug pagdaig sa Ginoo. Munang moingon ko, kung mamalit mog slots dinhi,
labi na nini atong challenge, 19 slot challenge. Mahitabo ganini, malipay ang Ginoo kay mas mapalambo nato ang simbahan diin kita makadaig ug makaampo kaniya. Nga sa atong tubag sa Salmo niingon tang bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo mga igsoon dili hadlok sa punishment, kung dili mahadlok ta kung dili na nato makita ang Ginoo. Nya asa man nato siya makita dinhi gihapon sa atong lugar nga simbahanan. Makita nato ang Ginoo kanunay kung ato sa ning palambuon ang atong lugar nga simbahanan. Pero magusbat kayo ni why mga developments, wa tay lugar nga ka tigum-tiguman nga tarong, makaingon kita do na pa ba kay Ginoo dinhi? Ngano naman yung naingon ani, pero magsigig develop, mapahilo na ang tanan nato mga kalihukan dinhi, makaingon kita buhi ang Ginoo aning dapita. So muna ang kahadlok sa Ginoo, ang atong pagampo o pagdaig sa Ginoo ipakita sa atong dakong gugma sa simbahan. Lingias katapusan ang imong tupad. Lingia ning na apiltas challenge. Na apil ta ning 19 slot challenge. Manindog na ta kadtong mo apil.